O guys, na ako karon diri sa likod sa among balay kay natay mga manok na buhi diri isip isa ka mag-uuma mamuhi pud tag mga hayop. Ang atong gibuhing hayop mao ni ang mga manok. Kay kani atong manok guys, nindot ni guys. Tanawa mga porma pa lang sa atong mga laking manok. Guwapo na kaayo. Oh, ipakita gyud nato na sila kung unsa ka gwapo ang atong mga manok. Tungod sa atong mga laki na manok, maka-income ka na kay ato man na siyang ibaligya sa mga nanginahanglan sa atong mga manok guys. Munang puta, isip mag-uuma, daghan tay mga pamaagi kung unsa na maka-income tagdako sa atong mga pag-uma. Munang bisag nata sa likod sa atong balay, naagay tay mga atong gibuhi na mga manok guys. Nagpadaghan ta guys og mga manok. Ug ako kayo nang pirmi ipakita sa inyo na isip ako isa ka vlog. Isip ako isa mag-uuma. Ug ako gayon na ipakita sa inyo guys, isip ako isa ka mag-uuma guys sa atong mga buhi dihaan ng mga manok guys. Dili lang ta dito sa bukid lang, kundi kung nata diri sa atong balay naapod tay mga buhing manok. Dili lang ng mga laki guys, nagpasanay pud ta og daghan kay naman tay mga badji diha. Natay mga bag-ong mga piso guys, ato na silang gipadako, ato na silang giatiman guys para mudaghan ang atong mga buhi. O nakita na ninyo ang atong mga manok hiniya sa ato lang likod sa atong balay tungod sa atong pagpamuhi naka-income ta ni ana. O karon guys, suma naman nato ipakita ang atong mga buhing manok. Moadto na punta sa bukid. Tara na.
Dali lang ta magtanom pero lisod kini atimanon. Mo nang kita gyud na mga mag-uuma dili ta kabsan og paglaom. Padayon sa atong mga trabaho kay dinhita nabuhi. Kay kita usaman ka mag-uuma, diri man nato makuha ang atong mga pagkaon, diri ta magtrabaho. Dili lang ta nagsigig tanom na wala tay income, wala mapusli ang atong tanom. Kay usahay guys, magsige na lang tagtanom. Pero wala din nato lantawa na kanang atong gitanom mahalin ba kana. Kana bang atong gitanom dili ba kana siya mabidya. Mahalin ba ka na nabay market ni ana sa atong gipuy-an. Kay usahay ra ba magsige na lang tagtisok diha sa atong atong mga yuta pero wala nato na siya mahatagig pagtagad. Nakana ba siya mahalin ba na sa atong komunidad? Kana ba siya na atong gitanom makakwarta bata? Dili ba na siya mabiya lang na mawalay pulos ang atong gitanom? Ato na siyang paningkamutan na ang panginahanglan sa atong mga katawhan na nagtrabaho sa mga gobyerno, nagtrabaho sa mga opisina, sa mga pabrika, sa mga tindahan dagkong mga pabrika, diri sila mopalit sa mga mag-uuma. Lihok mga mag-uuma, kayod kita para sa atong kaugmaon, dili ta muundang og pag-estudyo sa atong mga kayutaan kung unsa ang angay itanom para kitang mga mag-uuma maka-income kitag dako. Atong sugdan sa atong mga kaugalingon. Gamay ang atong mga kayutaan pero naka-income kita. Muna ako guys, na ako diri sa atong vlog na antos para masantos sa atong mga gipang trabaho dinhi sa yutang atong tikad. Kay lisod ang paghinlo guys, pag-atiman sa mga tanom lisod. Pero kung naa kay income, malipay gyud kita.